kaubanan dire atong Vice Mayor. Naglingkod pa kong Vice Mayor dito, una kong pirma ilahang request isa akong mga kaubanan. Ana matay ko pa pagkabalo na ko. Napindi na ko, itawagan sila, congratulate. Ya, sa kampanya, yung butar na ko, ito mo ni Joseph Cagas. Ayaw dito sa usap. Oo, di na dito mapili din niyo. Tiyan di ba? Ako na yung pagtahod sa CBO, sa meaning CBO, Cagas, Volunteer Organization. Hindi mo nagtanan. Dire, BSW, Banya, headquarters, ang pagpili nito nila. Oh, yung kung daga pamayapa, o mga taga media. Ang number 1 yung Alibakiro. Ayan ako. Ang pinaka-importante na kong istorya, nganong na ako ning grupo ha, karon. 21 anyos mi nagkuyog ni Mayor Piñas. Board member kami, sangguniang panlalawigan, kuyog namin. For 6 years. Ni Konsyal mi, kauban mi ni Mayor sa una, 2004, 6 years siya ang Vice Mayor. Pagdagan ako ang Vice Mayor, siya ang Mayor for 9 years. Kuyog namin. Kanunay, gibalik-balik, di na ko rin kung ano ko na kukuhaan. Balik-balik ni Mayor Piñas, so kami, parehara may ninong kung kasal, matilawan yun din mo ning akong natilawan. Nalingkuran din mo ning akong nalingkuran. Kasi tubag ko, wala ko mag-apas niyan ha. Ang importante, suportado ka sa ako ang mga resolusyones na pirmahan at pa-aprobahan sa dati. Wala na debate sa sulod, nga naman di ko gusto. Mag-unay-unay tag-debate niyo. We belong to the same party, umuyo na. That would reflect the leadership of the mayor. Karon, pagduaw ni President Duterte, diya sa gym, tupad ni Governor, the late Governor Dodo Cagas. Ray, di mo parinting Llanos. Kita ang tinuod na parinting. Kung ano man lo, ang mangod ni Didi Naminyo Odorato Hermosissima Jr. Kabalo ko, inami, nagkontak kayo ni. Kanya, sa man din yung kamauban ako. Wala pa man ko kawaya dito. Pero katong niabing eleksyon, mao'y dakong leksyon sa kinabuhi. Sama ko ni Adtong mag-uyab, sa amin mo isa nag-uyab, sa gisugot na ko, ako'y babae, gisugot na ko si lalaki, ningon ang lalaki, day, pag binuutan, suportahi ko, huyogi ko, tungod kay siyam katuig gikan karon pakaslan ka. Niabot na ang siyam katuig, naningila karon si babae. Jo, asa naman ang imong gisaan nako 9 years ago. Kung sa ito ba? Dah, anak ko ganahin ni mo, kanay mas gwapa diri nga si Dindin Llanos. Kaya mo, si Rinalda. Gi-operan ko, bisa butang media na, gi-operan ko 10 million pesos, dili padaganon. Kung ngayon, di balibaran. Ano? Naanad ko sa wadon, dako ko sa kapubrihon, wa na ko'y dagway, yatubang sa akong mga kaliwatan, samot na sa akong mga leaders. Dawat na nako ang kapindihan, pagpay pa nako candidacy. Gano'n man, napugusog dagan si Bunjo Lemoso, kay kulang na ninyada. Napugusog dagan si Agaw Balasbas, kay kulang na ninyada. Pero as a leader, wa ko magpakita sa ako mga kaubanan na naluya ko. Tungod kay ang politika, ang pinili ay lumalabay lamang. Dili nang ako mubalik sa politika, na naman, malipayon kong ibalik sa panglaban, daghan ako kong ipapresyo ng barangay opisyalis, apil na ang tagadar,
Apan tawag man sa mga kaigsuonan, balik sir, bahala na o kagawad. Atong kinakong pamilya, di ka natadya. Apan nakita nako ang pagdumala ni Mayor Joseph Portich Cagas nga naang gugma, naang katarong, naang kalinaw, naang pagdumala nga wala maglantaw sa bulok sa politika. Wala ko magduha-duha pagpadlo o sanong sa iyang kami. Ano man, pareha mi o pinitik sa kasing-kasing, wa maglantaw sa bulok sa politika, tabangan ang ngayon, tabangan. Galit ang tinuod. Kung na'y matos balay, bingon nga, turni, napasmo, ipon mo pangampanya, magsakit yun akong buot anak. Ngano man, di na din ako tabangan itong walang bumutang na to. Ha? Di mo sa Ginoo ang adlaw para makasasala ka magdili dan naagan kaniya sa suga sa adlaw. Akong balikan tayo mo ni Mayor ganiya, maayo lang sa turya ni dagat. Sa mina Biblia pagtulunan, ilha ang insaktong propeta dili sa iyang pinulungan kundi sa iyang binuhatan. Pamutana, maayo tong akong kauban sa ula. Mangayo mo, idiot time. Tinuod man ito inyo ni Mayor Cagas karon nga, gibabag-babagan mong dugay yan. Pag-implementa sa mga project, yun ang mga kapalo na may mga ayos ang years best kalaban. Member sa bidding award committee, gikan sa tilang to daling po, ikas na. Malukuhan na yun, ang meruan ko sa spine lodge. Kasi kung mukabalo, hindi ko inyong ang asawas kalaban, ibutang pa na ko. Madire, nakita na ko, ingon ko, okay, paglantaw sa paglandong mayor, ayaw na mo paglantaw numero. Number 1 ka mag number 2 ka mag number 10. Importante sulod ang tanan. Naroon ha, padusok ang mga pangandoy o tinguha. Ato malandong mayor, wala na ilaing sikat. Sikat sa dito, kundi lang ato malandong mayor. Ang atong malandong vice mayor, wala na ilaing sikat. Kanang naay ko, kagawan niya po, namato sa inyo na atik-atik sikat. Kisa may dili, hugpong dire. Tanan, hugpong? Amo, ayun. Kunya, natisok yun, nilambot yun, ang prinsipyo o pagtuo sa hugpong negosyo dire, kasing-kasing ko na. Ha? Basi maghugpong-hugpong ka dire, unya pag-abot sa eleksyon, murag taes kanding. Katag-katag. Katong taes karabaw. Katong ipagbuta. Ha? Oo, unya, mailahan man na, oy, gay. Kadaghanon sa limbro sa hugpong. Katong dili mo buta, ha? Di pa na yung mo sisimang, ano man, saan sa unang bugas, abot. Ayun, buntaon ko. Tungod lang sa bugas. Ako mangyaw niya sa mayor, bibirang lang sa katrat ng bugas. Oo. O, di ba? O, ang atong lantawon ang kinatibukan. Nangandoy mi, nagdanggo mi sa usa paging buhaton ang pagpalambot sa likod.